Radio Kambana Live Report. Gidasig sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Ozamis gabaw sa mga apostolic administrator sa Diocese sa Pangasinan. Archbishop Martin Sarmiento Mawa Didi mga matod nga mohimo sa pag-ampo sa novena sa mga kalag sa purgatorio nga nagsugod na kaghapon adlaw. Sa interview sa Operation Action Kasayuran Program, gipahig ng Archbishop Martin Sarmiento Mawa Didi nga menugdanon ang pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio alang sa nagsigabot nga pagsaulong sa All Saints Day o All Souls Day sa Nobyembre 1 ug 2. Nga menugdanon nga iampo sa mga igsuon ang mga igsuon nga bitaliwan alang sa mga kalag sa purgatorio. Dugang pa Archbishop Humawad nga mga kalag sa purgatorio ang dili makaampo alang sa ilang kaugalingon, hinungdan nga kita nga mga buhi ang moampo alang kanila aron nga mamadbaran sila sa gapo sa purgatorio madalangan to sa langit. Dugang pa Archbishop Humawad nga mahinungdanon nga sa matag parokya adunay panaghugpong nga pag-ampo sa novena sa mga kalag sa purgatorio o may nagdano sa mga initok ang mga kalag sa purgatorio na kipla kanto mga kalag wala na naghandom nga iampo alang sa mga novena sa mga kalag sa purgatorio. Lagi mo sa mga ginasig sa Arsobispo ang matang pamilya nga mohimo sa mga novena sa mga kalag sa purgatorio ug dugan nga mag-ampo ilabi na panahon sa alas 3 sa hapon o di makaha sa alas 8 sa gabi ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Amaw nga pagnovena sa mga kalag sa purgatorio siyam kaadlaw sukad kagapong adlaw o hangtod kini sa Nobyembre 2 ang kasaulugan sa All Souls Day. Nang hinaot ang nagunang magbalantay nga patalinghugan sa matag usa ang maong hangyo alang sa pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio. Akong kalipay nga ako mutimbaya og mingon karong adlaw mitawag gayud ako mag-on air ako at akong dasigon ang mga matuohon nga mohimo sa novena alang sa mga kalag sa purgatorio. Atong iampo ang mga kalag sa purgatorio. Sugod karon sa novena hangtod matapos kini sa Nobyembre 1 ang kasaulugan sa mga santos. So, sa Pizza 2, Nobyembre, mao naman ang kapistahan sa mga kalag sa purgatorio. Busa magdubina kita karong Oktubre 24, karong adlaw. Kung wala man kamoy mga nobinahan, adto lang kamo sa Metropolitan Cathedral sa Prime Star. Kamo makapalit kamo ngadto sa tamdanan sa nobina alang sa mga kalag sa purgatorio. Sabdang sa pikas bahin tungod sa nasinating kalamidad sa mga igsunan sa Luzon tungod sa bagyong Christine, ang lokal nga simbahan sa Archdiocese of Ozamis mohimo sa second collection alang sa pagtabang sa mga napiktahan sa bagyong Christine. Sa interview gipahig ni Archbishop Martin Sarmiento Mawa dili nga mas maayo kita mutabang kaysa kitang tabangan og dili lalim nga nasinati nga kalamidad sa mga katawhan sa Luzon nga lagmas tao nasinati sa tubig baha og mga gianod nga mga panimalay tungod sa mga kalamidad nga dala sa bagyong Christine. Mahinugdanon nga dili lamang ang paggampo ay badangat sa mga maton labi na sa lokal nga simbahan sa Ozamis aron na makatabang sa mga igsuon nga napiktahan sa kalamidad. Mahinugdanon nga mutabang usab pinansyal busa sa mga buot usab nga mutabang ang buhaton lamang mamahimo usab gitunol ngadto sa mga parokya ang mga tabang butangad alang sa tabang sa napiktahan sa bagyong Christine. O karon maabot nga Domingo mohimo og second collection ang matag parokya sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Ozamis alang sa pagtabang sa mga igsoon nga napiktahan sa kalamidad tungod sa bagyong Christine. O ang mga makolekta alang sa mga second collection ang ipadala kini ngadto sa CBCP alang sa pagtabang ngadto sa mga igsoon nga mga napiktahan sa kalamidad dito sa Luzon. Ang ating kamay payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Mawa Didi alang sa paghangyo sa katawhan sa pagtabang sa mga napiktahan sa nakalamay nga kalamidad tungod sa bagyong Christine. Ko ngawhag mao na kita sayod ang mga pag-antos karon sa katawhan dinha sa Luzon sa Bicol region gani hasta man ang mga simbahan nasudlan og mga tubig luoy gud kaayo ang katawhan nga mga nag-antos karon. Busa akong hangyon ang mga kaparian o mga katawhan ingon usab sa mga kapilya nga mohimo og second kolekta aron atong ipadala ngadto sa mga nagkalisod-lisod nga mga nabiktima sa Typhoon Christine, sa Bagyo Christine. Mao na nga di palanok ako karon
paako nga hangyo atong tabangan ang mga nagkalisod-lisod. Kahit mas maayo pa nga mutabang kaysa kita ang tabangonon. Alang sa DXD si Sergio Gambana, aga radyo sa Simba W8 Manuel Rodriguez Jr. na lang sa nagbayada. Radio Kambana Live Report.